Ki ay juday, ki ay juday. Ki ay juday, ki ay juday. Ki ay juday, ki ay juday. La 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 la. La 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 la. Agisir pa mag-tiktok ay inday magpagwapa sa gamay ay inday pa ulaw-ulaw kuno ay inday halos mabalin hawak kog kini ay la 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 la. La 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 la. Sa unang panahon ug mga bata karon lahi ra kung kumparahon karon nga panahon daghan na ang cellphone bisan bata ka nag-tiktok na ay mag-dub, mag-lip sync sa Bluepie ganata kung mag-twerk-twerk na sha la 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 la. Sha la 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 la. Agisir pa mag-tiktok ay inday magpagwapa sa gamay ay inday pa ulaw-ulaw kunuhay ay inday halos mabalin hawak ug kini ay sha la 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 la. Sulti ninyo, paminawag maayo I don't know to kay ay magsana all rakoday. Si nanay di ay maayo kayo muki ay tiguwang na tuhod ligpon pa. Ako taon day walay hanaw sa ki ay akong TikTok account palihog ko og subay. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Agisir pa mag-TikTok ay inday magpagwapa sa gamay ay inday pa ulaw-ulaw kunuhay ay inday halos mabaling hawak ug kini ay sha la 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 la. La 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 la. Sana all maayo kaayo mag-TikTok. Ki ay juday, ki ay juday. Sana all maayo kaayo mag-TikTok. Ki ay juday, ki ay juday. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Karong henerasyon lisod na sulungon kung musayaw na ang uban wa nagabra. Ang short mo buo pa nya kigula gumra ba. Naulaw ta pero sila kay proud pa. Ang lalaking manyak perti mo bahak-hak mao ang ampay sa matang gagidlay. Sha la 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 la. La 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 la. Agisir pa mag-TikTok ay inday magpagwapa sa gamay ay inday pa ulaw-ulaw kunuhay ay inday halos mabalin hawak ug kini